institution dahil posible nga dito na nagsugod na ito ang pagbot. So kung kani, hindi na ito malikayan na magigit kung ta masagutan na itong tanong kung tama ang pagprepara sa ito ang masakan. Kinanglan ang pagprepara sa itong masakan at least nagisa sa isa kabulan bago siya damnan para ang mga listo sa itong mga sagbot na napatong taon na itong artista kung tama itong pag-land preparation kami malikayan din natin nga kami inuturo kay isibli nga sa itong mga sagbot na bunga sa itong mga sagbot matingagin siya katurok tungod kay malata na siya kaysa pinagi sa mayong ang land preparation. Katungang at pinagi po sa ito ang water management. So sa itong water management kani isa ni siya ka maayo po na pag-control sa itong mga sagbot kay kung tama ang pasulod na itong tubig kanang pag-manage na itong tubig ikan sa bagong tanong hantong sa mag-harvest, posible po nato nga di na malikayan din nato nga di na masagbutan ang ato ang masakan. So mauna siya, ako ang nakita nga maayong pamaagi sa pag-control sa ato mga sagbot. So kung katutungutan nga, usay pwede pa mo spray sa kung nagabunga na, ipindi na siya sa ato ang sagbot nga naa sa ato ang masakan. Para sa Tinig ng Bayan, muna inyong ikana, si Alan Valdez Tornado, Provincial Rights Coordinator sa probinsya sa Cotabato. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang inainom din ninyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa lakton, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras na kong kapubudan, alas 5.21 na sa bundag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa mga tudling sa atong balitangan na sunod karong bundaga. Misang ko na sa 41 ka mga Filipino sa ubang nasod ang napagan karon sa COVID-19. Hinungdan ganisa ka na sa 23,156 ka mga OFWs karon ang natapdan sa nasambit nga balatian. Sigon sa Department of Foreign Affairs, lakip sa nasambit ang 8,380 ka-active cases. Subay sa tulo ka mga listahan karon. Nisang ko na sa 1,385 ang death toll ng mga overseas sa Filipino workers. Gitaya karon nga 63 usab ang naka-recover ni adtong milabay nga adlaw. Inundan kini sang ko na sa 13,391 ang total recovery sa hanay sa mga overseas Filipino workers. Pinakadaghan sa mga napatik nga nadapdan anaa dito sa Middle East ug Africa kun asa halos 13,000 ka mga Filipino ang nagkasakit sa COVID-19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas sa 5.22 ang atong oras sa laing bahin ni sangko na sa 2,385,616 ang kinatibukan kihap sa COVID-19 cases dinhi sa nasod Pilipinas. Kini ang gipalugwa nga report kagahapon adlaw sa Department of Health kun DOH.
nga anaa sa 18,937 ang mga naduga nga bag-ong infections. Subay sa case sa bulletin sa DOH, ang active cases sa karon ang mikunhod sa 176,850 gikan sa 178,196 nga napatig na itong adlaw nga Domingo. Ang total COVID-19 deaths ang nisangko na karon sa 36,934. Uman ang 146 ka mga pasyente ang namatay sa nasampit nga balatian. Makita usaba sa dato sa DOH ang 20,171 ka mga tawo ang nangaayo. Inungdan nga isangko na sa 2,171,832 ang total recoveries. Sigon sa DOH at 26.3% ang positivity rate sa karon. Layo kini sa international standard nga less than 5% lamang. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:23 na sa buntag. Hangad-hangad una di happy no, hayag na. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Bango na ha, alang sa mga aduna pa ay angay hikutaron karong adlawa. Sa laing bayan ha, gihingusgan karon sa Pfizer and BioNTech nga luwas og pwedeng mahatag nga na sa mga batang nagpunoigon 5 anyos hangtod 11 anyos ang ilang hinimong bakuna. Sigon sa Pfizer and BioNTech, nagapangayo na sila karon sa regulatory authorization alang sa ilang bakuna. Samtang gikatakda usab nga muabot din sa nasod ang anaa sa 10 million doses sa Pfizer COVID-19 vaccines. Sigon sa WHO representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abiyaseng, ang muabot ng mga bakuna sa nasod ang kabahin nga nausab sa inisiyatiba sa gobyerno nga mapaspasan pa ang COVID-19 vaccine o vaccination sa salain-laing dapit din sa nasod Pilipinas. Lagi pa sa mga dapit nga padalhan ini ang Metro Manila Region 3, Region 4A, 7 o Region 11. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:24 na sa buntag. Sa laing bahin, nagpahinumlong garo ng Department of Interior and Local Government kung DILG sa mga dili magpaswab test sa ilawom sa granular lockdown. Matog ang DILG Secretary Eduardo Anyo, ang mga close contact ang dili musugot magpaswab test ang ipailawom sa quarantine aron na makalikay nga makatakod usaba nga nasa uban pang mga individual. Nanawagan karon si Anyo sa mga residenteng sakop sa ginapatuman nga granular lockdown nga musunod sa health protocols aron dili na malangan o makahatag kontribusyon nga na sa palingkamot sa gobyerno. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bayan, may sangko na sa 200,000 kakinatibok ang ihap sa mga individual. Ang mga nasikop nga hinglapas nining health and safety protocols nga ginapatuman karon sa gobyerno. Kana subay sa dato sa Philippine National Police. Nisaka sa 205,916 ang mga nasikop ng mga individual nga nilapas sa pulisiyang ginapatuman. May abot sa 166,722 violators ang nahatagan sa warning. 27,497 ka mga violators ang gipamulta. Samtang 42,793 ka mga individual ang nasikop tungod sa curfew hours. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 na ang atong oras. Samtang ulahing tudling sa atong balitang nasudnon karong buntaga. Gikumpirma karon ha sa Department of Health kung DOH nga ang mas makatakod nga Delta variant nga coronavirus ang sa karon pinakakumon nga lineage sa COVID-19 samples nga gipang dulhong karon dito sa genome sequencing sa nasod Pilipinas. Matod sa DOH, 319 na Delta variant cases ang napatig ni atong Setyembre 18. Hinungdan nga aduna na kinatibok ang 3,027 o 24.16% o 12,530 sequence samples. Sa 319 ka mga bagong Delta variant cases, sa 40 nini ang gikan sa Region 2. Samtang ang Caraga, aduna ay 31. Ang Calabarzon ang nakapatik og 26 ka mga kaso. Samtang ang Region 1 og NCR ang adunay parehong 24 ka mga kaso. Muabot usab sa 18 ka mga kaso ang na-trace gikan sa mga returning overseas sa Filipinos. Sa
samtang nga gikan na yon sa DOH nga ang beta og alpha variant usab ang adunay 21.82% o 19.64% sa kinitibuk ang napati karon nga kaso og samples nga may abot nganha sa ilang buhatan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 na ang atong oras sa bangon na ha. Hapit na oh mo sinag ng adlaw karon. Malate ka nga na sa imong trabaho. Sa atong pagbalik ang mga balitang probinsyal, atong iyagyag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig pang kalusugan. Tinig ng bayan. Mga mami, importante kaayo nga sa kanunay ihatag nato sa atong mga anak ang mga nutrients gikan sa mga pagkaon aron mamahimong himsog, utokan, tangkad ang atong mga anak aron dali nila makabot ang ilahang mga pangandoy. Dili sakiton ang bata, mga mami. So dili gyud ta magka problema. Tungod kay dili man tanan makaon atong mahatag kanila ang dunay kompleto nga nutrients. Busa pa tumaron gyud nato sila og gidiyaki vitamins aron makasiguro kita nga protektado sila sa daghang mga balatian. Ang bata nga malnourished, dali kaayong magdaot. Luoy kaayo ang itsura. Sabi ni Saya pa, kanunay minghoy. Walay kalipay ang bata. Kay nga no, wala man siya gana. Gani, maski makig-abi-abi sa ubang mga bata, wala siya'y gana. Kay dili man niya mahimo ang iyahang gusto. Na yung mga bata, nga na yung mga batang nagadula, sa halip na mag-uban siya og dula, gatanaw lang. Pagtanaw ni mo, to ana, ang nangita nagmasandigan. Giyod mo sa amua, aron ibalita ninyong malipayon na ang inyong anak naglagsik tungod sa kidiyaki vitamins. Doon na kini chlorella growth factor, mga mami. Taurine, lysine, B-complex, vitamin C, E o A, ug uban pa nga mga sagol ni ini. Maunga kung makatumar ang bata ni ini, matingala ka na lang kaniya. Kay dali siya makat-on o lahi nga ang lahi na gyud ang kahimsog sa iyahang panglawas. Aktibo ang usa ka bata nga walay ginabati sa iyahang lawas. Importante usab, mga mami, nga bago magkaon ang bata o bag-o matulog, hinlo ni sila, limpyo ang mga bata aron malayo sila sa daghang mga balatian nga naga limin sa ato ang palibot. Importante gyud kaayo, dili kay ang gidula nila tibuok adlaw maoro poy ikatulog. Napay hugaw kay mga tiil, mga kamot, mga higala. Liguo nato ang mga bata bago na sila patulogon, pagkatapos painumon og kidiyaki vitamins. Og dili ninyo mapainom sa buntag, pwede pod sa hapon. Tungod niini, mga mami, mauna ang ginaawhag namo kamo nga magpadala kamo og mga pangutana, mga mensahe ba karon bahin sa ato ang kidiyaki vitamins. Kung nagal luya ang inyong anak nga wala pa nakakidiyaki vitamins, mo text mo kay aron matudloan namo kamo. Ano ya ang numero? 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, balitang pangkalusugan. Tinig pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sakay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tumuhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas
ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 33 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag sa mga tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal karong buntag, atong una lakbitan na kining asamantang muna ini karon. Atong unahon kining probinsya sa may Siargao. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ugot karong ginabawal ha, sa lokal nga panggamanan dito sa Siargao ang pagpatigayo na ining party dito sa ilang dapit. Kinihuman nga makadawat og reklamo gikan sa mga residente ang pipila ka mga individual o gikan sa pipila ka mga individual nga adunay ni patigayo ni ining tapok-tapok ditong dapita. Matod kang Arcelia Galliantes, ang Municipal Tourism Officer, bisan nga ginatugtan nila ang pagsuod sa mga biyahidor gikan Metro Manila o bisan asang dapit dito sa ilahang probinsya. Ugot nilang ginapatuman ang liquor ban o pagpatigayo sa party o video. Okay. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Samtang ditong dapita sa may uluhang bahin sa Mindanao kita, gipasurrender sa 4th Infantry Division sa Philippine Army ang liderato ni CPP-NPA NDF Mindanao spokesperson George Madlos alias Kauris ngadto sa gobyerno aron na mabaton ang kinabuhi nga malinawon. Gimo ni 4th ID spokesperson Major Francis Garrelio Jr. ang apilar tungod sa sunod-sunod nga pagkamatay sa mga sakop ni Kauris samtang nangadakpan ang ilang tagas ng mga opisyalis nga nagdihok sa Northern Mindanao. Gitumbok ni Garrelio ang pagkasikop sa magtiayong Manuelito o Merli Sultan dito sa Hingog City. Ingon man ang laing top NPA official sa Buginon ni Adtong Milabay nga adlaw. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alas 5.35 ang atong oras. Karon atong lakbitan ang P-Palma dinhing probinsya sa North Cotabato. Sayro na to kung unsay mga panghitabo ditong dapita. Ana sa linya si Tinigon sa June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Nakataas ngayon sa high alert ang bayan ng Midsayap dito sa lalawigan ng Cotabato at nagpapatupad ng sinalakas sa police visibility matapos ang pagsabog ng pinaniniwala ang improvised explosive device o IED sa katabing bayan nito ng Dasutiang sa lalawigan ng Maguindanao noong araw ng Sabado. Sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, ang hepe ng Midsayap Municipal Police Station, ipinag-utos umano nito ang paghigpit ng lahat ng mga entry at exit points sa bayan. Pinaigting ang lahat ng mga checkpoint, pinagdagan ang police visibility at ang pag-iikot ng mga mobile patrol upang matiyak na mapanatili ang katiwasayan sa buong bayan. Ang bayan ng Midsayap ay mayroong 57 mga barangay at umaabot sa halos 200,000 populasyon. Dahil umano sa pagiging malapit ng Midsayap sa Dasutiang, mas mainam aliya na nakahanda ang mga otoridad sa namang uri ng banta sa seguridad. Nagpaalala rin ang opisyal sa lahat ng mga Midsayapenos na agad isumbong sa kinauukulan ang anumang kahinahinalang tao, maging ang lahat ng mga bagay na basta-basta na lamang iniiwan sa mga pampublikong lugar at establishmento upang makapag-responde ang mga pulis. Yan ang pinakalatest mula dito sa P-Palma. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan.
Nawala si Kaubanga June. Dang salamat Kaubanga June Villasoto, gikan na sa may area sa P. Palma. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Santang kalambigit gihapon sa iyang naunang taho, no? Diversionary tactics sa kuno sa bandidong BIFF o Dawla Islamiya o personal nga pag-atake o politika. Kana ang tulo ka mga anggulong ginalili karon sa militar. Kalambigit sa natabong pagbusikan sa usa ka covered court. Dito sa Datupiang Maguindanao ni adtong milabay nga adlaw sigon niya 6th Infantry Division and Joint Task Force Central Spokesperson Lieutenant Colonel John Paul Baldomar nga nagikan sa usa ka improvised explosive device kun IED ang nasampit nga pagbusikad. Kalimitan nga ginagamit kuno sa Central Mindanao ang signature bomb, hinungdan nga dili mawagtang ang posibilidad nga hinimuan kini sa BIFF o Dawla Islamiya aron ilihis ang atensyon sa militar gikan kanila. Adunay nadawat usab nga bahad ang pipila ka grupo sa LGBT didto nga dapita nga nagpatigayon og volleyball tournament bago pa man ang nasampit nga pagbusikad. Pwede usab kuno matud pa nga aduna pod kuno ya kalambigitan sa politika tungod nga giingong hotspot ang nasampit nga munisipyo sa panahon nga duol na ang adlaw sa bugnong lugay nun. Walo ang napating nga nangaangol sa nahitabong pagbusikad nga karon anaa pa ang pipila nganha sa Bay Tambalanan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin dito sa may Caraga region, nabutang paghihapon sa high risk ang tibuok lalawigan sa Surigao del Sur kung basehan ang National Standard Average Daily Attack Daily Attack Rate Computation kon ADAR sa COVID-19. Alayon nini subling gimando sa Provincial Health Office kon PHO sa lalawigan sa Surigao del Sur ang gilayong pag-report o pag-quarantine sa tanang mga muli sa probinsya gikan sa ubang dapit tungod na usaba sa badayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Ilabi na usab ang hulga sa Delta variant. Suma kang Dr. Eric Montes Claros, ang Provincial Health Officer sa probinsya, nga direkta niini nga gipa himangnuan ang tanang mga barangay health emergency response team kon BERHERTS nga himuon ang mga gimando ilabi na ang pagmonitor sa mga mauli sa maong lalawigan gikan sa mga high risk areas sa nasangpit nga virus. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin dito sa may Davao region, nakabati kong 721 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang Davao region kagahapong adlaw subay sa datos gikan sa DOH. Sa naisigutang ihaba, 385 ang gikan sa Davao City, 159 ang gikan sa Davao del Norte, 72 ang gikan sa Davao del Sur, 42 ang gikan sa Davao Occidental, 34 gikan sa Davao de Oro, o 29 gikan sa Davao Oriental. Ana-ana karon sa 20,722 ang mga aktibong kaso dito nga rehiyon, samtang 399 ang naulian gikan sa COVID-19. Din 309 usab ang gikan sa Davao City, 88 ang gikan sa Davao Oriental o 2 gikan sa Davao de Oro. Aduna usay 11 ka mga nakalasa, din 5 sa mga new death cases. Samtang unom ang lately reported nga death cases. Tanang mga natalang kaso sa rehiyon ang pulos mga local cases kuno. Sa Pigas bahin na naasa 22.5% ang bakante ng ICU beds, 36.9% ang sa isolation beds, 20.1% ang ward beds, o 60.3% ang available nga mechanical ventilators. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin atong lakbitan kining probinsyas Maguindanao. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Usa ka matang nga taas nga armas ang gitahan sa usa ka leader sa barangay dito sa may lalawigan sa Maguindanao. Giturn over mismo ni Barangay Bulit, Barangay Chairman Ali Tuto Simbuangan kang Dato Muntawal Chief of Police Lieutenant Nur Jazira Sali ang usa ka homemade M79 grenade launcher nga way serial number ug way bala gikan nayon ni Kapitan Simbuangan nga iyang gitahan ang nasampit nga armas nga gikan usab kang usa ka alias Roldan nga residente sa Barangay Bulit nga usa ka dili usab lisensyado nga armas. Una nga nanawagan si Dato Muntawal Mayor Otto o Dato Otto Muntawal sa mga residente nganha sa iyang munisipyo o mga grupo nga itahan ang mga loose firearms nganha sa mga otoridad.
ang masa gipahugot nga kampanya kontra loose firearms dito sa munisipyo sa Dato Mantawal o gadungan nga tinabangay sa mga LGU o barangay LGU. Uban ang militar o kapulisan, ang aduna na koroy positibong impact nga nausaba sa mga residente didtong Dabita nga mas nakauhag nga na sa mga gun owners nga isumiter ang ilang mga armas nga way mga dokumento. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras lukob kapubudan, alas 5.42 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bayan, gipakusgan karon sa munisipyo dito gyapon sa Dato Mantawal ha, ang pakigalambigit nga sa Provincial Agriculture Office o National Nutrition Council nga sa isigutan ng malnutrition na program o pagbatok sa malnutrition na program. Formal nga gidawad sa unang ginang dito sa ilang munisipyo nga si Bay Cristela Mantawal ang additional insumix foods alang sa o gikan sa mga opisyal sa Provincial Agriculture Office. Ang munisipyo sa Dato Mantawal ang napiling pilot area sa malnutrition program sa provincial government nga gipangunahan ni Governor Bay Miriam Sangki Mangudadato og napulo ka mga kabatanunan ang benepisyaryo niini. Gikan nayo ni Mayor Dato Otto Mantawal nga ang LGU Dato Mantawal ang kanunay nagatuto karon alang sa kayuhan nganha sa ilang ginsakpan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5.43 na ang atong oras sa atong pagbalik, mga balitang lokal atong iyagyag kaninyo. Padayon lamang sa pagpaminaw nga sa inyong tulumanon ang tinig ng bayan sa Joy FM Ginabawan. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagaan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musa muta og kalisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimo han. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabasko gidi ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han. Baskog na ko. Kana ba? Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 47 minutos human milabay ang alas 5 sa buntaga. Sa mga tudling sa atong balitang lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7
Joy FM. Nakbita na to kining taho gikan na sa may area sa ano dinhi nga dapita sa area sa Kabakan. Tinig ng bayan. Tinig. Atong unahon kining taho gikan sa may Kinapawan City ha, abot sa abot na sa 48,847 ka mga eligible priority group sa ilawom sa A1 hangtod A3 ang nakakumpleto na sa ilang bakuna dinhi sa Dakbayan sa Kinapawan. Kalang bigit nini aduna na kini o nisangko na kini sa 45.47% sa kinatibukang ihap sa eligible vaccinees. Nganha sa target o usaba sa Department of Health kung DOH. Kana ang nanahimong opisyal nga statement gikan sa City Health Office niadong buwan sa Abril tuig 2021 hangtod sa Setyembre 16 ang datos nga gipalugwa sa CHO. Ilawom sa Strategic Communication and Demand Generation na meeting for COVID-19 vaccination campaign for stakeholders of a priority eligible group A1 hangtod A5 nga gihimo dinhi sa Kinapawan City. Kun pag-usa-usahon ang ihap aduna kini ang priority list nga A1 o mga health workers o medical practitioners na asa 3,878 ang nahatagan. Priority A2 o katong mga senior citizens na nasa 7,194 ang nahatagan. O ilawom sa priority A3 o katong mga adults with comorbidities ang nasa 11,139. Ang 40,735 ka mga doses sa COVID-19 vaccines ang nahatagan ha sa mga individual nga willing gayod nga mabakunahan. 26,600 ang first dose sa samtang anaa sa 14,135 usab ang nakadawat na sa hinay-hinay sa ilang second dose. Nagapadayon karon ang paghatag og bakuna ilawom sa A1, A2 ug A3 eligible priority groups sa sigon sa CHO. Kalambigit nini gisugda na karon nga buwan sa Setyembre ang hinay-hinay usab nga pagbakuna sa nabiling eligible priority group sa A4 nga ilawom sa essential o economic frontliners. Sila ang mga economic workers nga gikalambigitan sa mga tenderos-tenderas, mga essential establishments nga mga workers, mga tricycle o public utility drivers nga ginatugdang maka-operate karon nga karon ilawom sa general community quarantine status sa probinsya sa Cotabato. Samtang sa laing bahin opisyal nga giablihan kagahapon adlaw ang pinakaunang Panovaran Center dinhi sa probinsya sa North sa Cotabato. Sa iyang mensahe gipaabot ni Dato Panguliman Jason Roy Sibog ang iyang pagsaludo nganha usab sa liderato sa provincial government o ingon man sa lokal nga panggamanan tungod sa hingpit nga pagtindog niining ilang center. Ang pinakaunang Panovaran Center ang makitaan sa Pumato Farm sa Sitio Embassy, Barangay Perez, Kinapawan City. Ang sagradong okasyon ang gisugdan sa usa ka panuvad-tuvad nga gipangunahan ni Dato Marcelo Guabong. Giasundan sa pagsunod sa tumbaa pinaagi sa mandatory representative gikan sa Antipas Arakan og President Rojas sud sa Panovaran Center. Kini aron na pangayoon ang basbas sa magabubuvaa nga gisugdan na pinaagi sa pumaas sa mismong center nga ginpatigayon. Madugang dato ra din igwas ang pagbaton sa Panovaran. Ang pagpakita nga ang tribo adunay dakong tabang aron na o adunay dakong kontribusyon nganha sa katilingban og dakong tabang usab kini nganha sa pagpapiskay nganha sa ilang kultura og magpabilin nganha sa ilang mga kaliwatan tumong sa mga elders nga paligunon pa ang padayong mga kultura og ingon man kostumarya sa tribo nganha sa mismo mga kabatanunan o bag-ong tubo nga mga tribo karong mga takna. Abli matod pa ang kinsang Obo Manovo sa North Cotabato ang gusto nga maghatag og pag-ampo dito nga dapita sa bag-ong tindog nga Panovaran Center dito sa Barangay Perez ning Dakbayan sa Kinapawan. Oras sa Pilipinas, alas 5.52 na sa buntag. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Samtang gikanayon karon ha sa Cotabato Electric Cooperative nga gikinahanglang i-check sa kanunay ang mga wirings nga sa mga panimalay hilabi na sa mga
private establishments o mga negosyo centers sa kini aron nga makalikay sa posibleng pagkasunog. Kini human na matod pa nga human na ang gipalugwa nga datos gikan sa BFP nga posibleng electrical faulty wiring ang hinungdan niining pagkasunog sa pipila ka mga establishmento dinhi sa Dakbayan sa Kidapawan. Gikan ayon sa hotel ko nga obligasyon na nganha sa mga owners ang pagpatigayon sa regular nga check nganha sa linya sa ilang kuryente nganha sa ilang establishmento. O gagi ka na yun na usaba ni Engineer Godofredo Gomez, General Manager sa Kotelco, nga pwede usaba nga mutawag nga sa ilang buhatan ko na adunay mga namatikdang irregularidad o ingon man kalit nga mga insidente sa sunog o unsang insidente nga adunay kalambigitan nga sa mga wiring sa kuryente. O gikan sa main line na sa mismong kuryente sa Kotelco. Gikan na yon sa opisyal nga abli ang ilang buhatan sa kanunay nga pag-assist nga na sa kalit nga mga insidente sama na lamang sa sunog o unsa mga trahedya nga mahitabo nga na sa ilang ginsakpan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:53 sa ang atong oras samtang sa laing bahin na padayon gihapon karon ha ang pag buhos sa nining mga hinabang alang sa mga nasunugan dito nga dapita sa Sitio Biao, Barangay Esperanza News para sa dinhang dapita sa may Mlanga North Cotabato. Anaasa na pulo ka mga pamilya ang unang naapektuhan nining pipila ka nining maong sunog ni adtong milabayng adlaw nga Biyernes nga karon. Temporaryong nagpasilong nga sa DSWD tent nga gimuntar ilawom sa covered court sa ilang barangay. Gikan na yun usab o dako usab ang pagpasalamat sa mga lokal nga opisyal sa ilang barangay sa parayong pagtubo pagtabang nga sa mga pribadong individual ingon man mga grupo o gubang mga ahensya nganhi sa gobyerno nga mahatagan o dugang assistance ang ilang mga ginsakpan ditong dapita nga way na bitbit panahon diha nga niulbo ang kalayo sa ilang mga panimay. Kahibaluang anaa sa 12 ka mga estruktura ang gilamoy sa kalayo ni adtong adlaw nga Biyernes din 11 nini ang mga o napulo nini ang mga panimalay nga nasunog adunay usa ka panimay nga wa na usay nagpuyo o usa ka function hall nga gipanagiyahan o nga gidumalaan sa IP leader sa didtong dapita. Nagapaabot na usab og hinabang ang provincial government o uban ang local government unit sa Mlang. Ingon man, giya sa pupo usaban niini ang pipila ka mga gikinahanglanon nganha sa mga residente didtong dapita. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:55 na sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alang din sa inyong mga mulo ha, isend lamang ka na sa 09500-2727-12 atong sublion 09500-2727-12 atong sayron karon ang mamahimong dagan sa panahon ato lamang. Hulaton ang signal gikan na sa pag-asa DOST. Tinig ng bayan. Tinig ng usaba sa mga bayan tambalanan. Kana ang gikan ayon og una nang gihisgutan sa milabay nga meeting usaba sa mga katag-asan sa probinsya kini aron nga mahatagan og igong katubagan ang problema karon sa pandemyang hatod sa COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karon atong sayron ang mamahimong dagan sa panahon na nasa linya gikan pag-asa DOST ang atong kaubang si Alvin Bautista. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga sir at isang makiwasay na araw ng Martes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob na 24 oras. Kaninang alas 3 ng madaling araw, mayroon po tayong namataang low pressure area base sa lahat ng available na data ay nasa baybaying dagat ng Tumaran, Palawan. Ang low pressure area na ito ay nakapaloob sa isa pang weather system na Intertropical Convergence Zone na apektado ang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Sa pagtaya po natin dito sa lungsod ng Kidapawan at mga karatig bayan nito ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong mga pag-ulan, pagtulog at pagkidlat. Dulot po yan ng ITCZ at mga namumurong localized thunderstorms. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Timog Kanluran hanggang Timog Silangan
na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 32 ang taas sentigrado. Ang araw ay sumingkat sa ganap na alas 5.33 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5.40 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Oras sa Pilipinas, alas 5.58. Daghang salamat sa kaubang Alvin Bautista, gikan sa Pag-asa DOST. Samtang sa laing bahin o dugang tudling sa itong lokal nga balita, karong buntaga. Oy, pasado na sa ikatulong pagbasa ha, ang kining balaod nun nga naghatag og dugang prangkisa sa University of Southern Mindanao. Okay, aprobado na ha, dina sa hawanan sa Kongreso. Kini giduso ni 3rd District Representative Jose Pingping Tejada. Ang House Bill number 10158 ang gi-author ni Representative o ni Congressman Tejada ang nagtumong hatagan og dugang prangkisa ang University of Southern Mindanao nga maka-operate o maka-establishar niining ilang communication sa network ditong dapita. Alas 5.59, wala na kita yung oras sa unang huna sa programang Tinig ng Bayan. Masunod na si kaubang Loya Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntag atong kauban nga rin siya kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Manamilit kaninyo og magaingon. Ang nagpakaban ng katauhan mo ay mataog dalungan sa malambuon nga katilingban. Mayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Baka o kapayo, kanunay pagkakas